Ang Sid Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Ako gidooli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw. Di pa katawa. Apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mau ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kong sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa Sid Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Panyawan Herbal Coffee. Said Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko na. Asa naman ni Stay Sheila, uy? Ano mabalik? Nawa sa sila Snaldo og si Alan sa Picas Cottage. Wala pa kay tao karon din sa resort daw. Mansaon nga di man siguro peak season. Alan? Ikaw na day din day Sheila? Ay, sorry. Day Carol. Hindi si Sheila. Kuyawan ni mo sa? Wala ka makailan ako? Kuan kini naratol ko. Ambot asa na to.
Doon mo ko niya si Tita Joanne kay manangid siya kung pwede ba ko nung maligo. Lingkod ko ha. Ano manangid mo ka nako? Di ako'y tag-iya ng lingkuranan. Ang katawa man ka, kasi katawanan sa akong gisulti. Uwa man. Di ka ganahan maligo. Di ko. Kay kapoy ni ka magkaligo. Di ka ganahan dagat. Ganahan man. Pero di ko ganahan nga inig human. May obligasyon pa ko na pay show. Kanida. Murag nito ba eh. May gisulti ka? Uwa, oy. May gihuna-una lang ko. Unsa man? Nalagi ni text ni mo. Ngano di ay, ikaw rin pwede mo text na ko? Siyempre, na ako yung mga friends. Mao ba? Unsa yung maghihuna-huna? Bayan na itong duha. Amaw. Makabuang bitaw ka day. Pila na ka babae mong gisultihan, ana? Ayaw pa makapila. Oo, daghana. Pero hindi mo ko nabuang umayo. Ikaw ang niapirmis kong una-una. Atik, sure ay. Naantos mangganit ni mo nga way ko takontak na ako, nya ako na permisi mo huna-huna. Adlok lagi ko. Suko ang ikan ako. Inaanam ko day. Hindi ko surang-surang sa mga taong masuko na ko. Bisan kung maminyo na niya ta, ingon anak sa ko day. Kung masuko ka na ko, hindi niya ako muting-tingog. Magpaabot ako. Kanus ang mabugnaw ang imong kalagot ako. Atik. Sige, ang ate ko kapuya Suwayan ba na to? Nga unsa? Suwayan na to, nga muminyo ta. Amawag ni mo Minyo, suwayan? Pwede da ina. Suwayan ka ni. Aron imo may bawaan nga. Magpailahon ko nimo permi. Unya, kay di mo ko kamao mo luto. Okay, luto. Sa'yo na ng luto. Magpailahon ko. Unya, kay di mo ko kamao man laba. Ako'y laba. Magpailahon ko. Di mo ganahang mangumpra sa merkado kay bahuan ko. Ako'y mumbra. Pilara na. Pailahon ko nimo permi. Sabat ya, uy. Radyo kag kurik, uy. Kaya ka ni mo buhaton ang tanan, Alan? Kung alang nimo day. Anak ti kakamal. Alan, Dayon na natatong plano, be. Dili tungod kay nakadaog ko singing contest. Kung dili, kanang atong kabubutoon na magpakasal na kita. lisura anak lan, uy. Nganong lisod man? Unsa kay kaugmaon ko uban nimo, Alan, no? Ha? Kabuhi ako ni mo day. Ngano ko taong dili. Maningkamot kung mayo, alang nato, o sa ato mga anak kumapot. Alan, Sige na, day. Sabi gusto ni mo, maluhod pa ko. Aron may bawa ka nga, seryoso ko sa kong pagbati ni mo. Alan. Ako ay talagang patay sa'yo. Sa true love mo ako mabibigay. Babe, ano nga bang tunay na sikreto mo? At ako ay Ayun, Aldo! Ikaw ko! Magkunit magkagiting! Uy, gilok! Ay, na! Unsam tawad. Ikaw ron! O, sige ron! Paakon ka, papaakin ng umang ron. Ayaw ba? Murag itag ba nag-uyab, nag-ubog-ubog, dinis tubig, dagat. Ay, pura lang! Asig langas Nawa. nadugod! Uy, Tanaw, kitsaw! tanaw din. Tanaw, murag suso. Nawa. Asig sama ba? Asig langas kay may gipadid-an ko! Itom sad no. Kanang nag-uyab na sa babayon. Yus na mo kayo na nag... Ay! Kanang nag-uyab na sa babayon, may pandidan mo. Ay, dili! Uy! Ha? Ang dili pa man nag-uyab. Aha? Ah, sila gusto ni Carol, si Alan ba? Oh, nagulo, seryoso ka sila nagsulti sa cottage, oh. Pasante na sila. Uy! Kinang suso mo ito ba? Palugaran na silang maayo. Anong kadiga kinang maayo di Alan ako? Unsa na? Uy, kabantay ba ako may feelings sa akong amiga ni Alan do. Manaldo? Pero nagduha-duha na siya siya hang ugma lagi kang Alan. Ha? Kay?
May ambisyon mo gunas day Carol good. Nga alang niya, dili mahatag ni Alan niya. Siyam na auto? Ang kaharuhay sa kinabuhi, Naldo. Auto ka diha. Maong Sobra mo mga pas babae. auto. Gusto mong madato? Wala pa mo mahibaw? Nga mas importante kalipay ka sa kadato. Masaw na madato ta! Nga tayo kalipay! Lumsan ti kalino. Awaron. Ako manay ka sa mani mo. Gani ba na kayo nag-andoy yung madato ko? Tuot kasi ilaw. Bitaw ako mo. Ay! Mutuong ako na yung sulti ba? Pero wa man tayo mahimo. Ginawa ni panlantaw ni Day Carol kung sa kinabuhi. Gusto madato. Mo ba? Uy! Hintol ba yalan? Ha? Uy! Hindi Carol nga lang nasa cottage, oh! Hala patay, Naldo. Oh, patay. Hala, giabog naman sa gas akong malditang amiga ang imong amigo. SED Panyawan Health Testimonies. Mga pagmatuod sa kaayuhan pinagi sa SED Panyawan Products sa SED Marketing. SED Panyawan Health Testimonies. Dili ko kalakaw, nagkamang-kamang na lang. Nikalit ko to. Tungod na siguro sa tiguang ba, niagig yung banhod, una naghubag ang tuhod. Unang kabulan ko tong kamang-kamang des taas. Ay, kung anak, iyang kauban, trabaho nga. Piyam na ka ng panyawan, kay epektibo do, kay na kay herbal ko na. 2 kabulan, murag, arang-arang na siya. Motong, maakyo na kong tindog na uli. Andog ko, sige nung inamato. SED Panyawan Health Testimonies. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinaglulu... Oh, para sa kong prinsesa. O, ira kay Kaalan. Mag-shake na, day. Para mabugnaw ay mong uwa ba. Ay, ano naman, huwag ka ganayan yung buko-shake. Diyos imo, di ka ganahag sandwich? Kailisan ta ni pizza, o di ba burger? O, nagid kaayo. Ikaw pa, isik pabuang nagod diha, bi? Magpamugod ka. Nagtuo kung wakam koyo na niya akong gi-order. May juice ta dito day, pero ingon sila, mao ko ni specialty nila din eh. Tilawan na niya na to. No, ambot ni mo eh. Ha? Nakumbinsi naman unta ko siya magipakita na ako. Pero... Ayaw butang higpiro. Paita siya ng piro, ha, eh. Sugot lang. Magminyo ta. Unya na gid, oy, Alan. Sa mo unya, oy. Unya humansyo na to. Kanang unya og karon day, maura na. Unya na sunod buwan o baka sunod tuig. Ah, kaya sa na, oy. Maura mong gyapon. Layo pa kayo day, oy. Paita. Naldo, Unsa man? palitis akong shake, bi. Wa pa ka kontento ning suso. Loyas ko suso. Loyas ako suso ipadung sa buong imbaw. Loyo ra sige dakon. Uy, ikaw ba unsa ba ko? Oh, ikaw ba? Grabe mo sundog-sundog mo kanila, oy. Wag So unon man kang dako. Tanaw wag sila ulamig kang tanawon si De Carol ay nagsuyop-suyop sa straw sa shake. Lamig gid tingali kay na Naldo. Gina lami dili, ay lami. Di na di ka ganahan ana. Lami lagi na. Wala, di na bagay nimo, wag lami. Tinga naman. Mangluspad mo wa iti mo sa katugnaw. Unya, mag-shake pa ka? May na si Carol, am na maligo. Am na tugnaw wa. Mau, angay na siya mag-shake. Nga sabdi angay na ako. Kini. Kape. Dana mga pita. Ano mawa na katugnaw na to na. Kapoy biya ng kape, oy. Dawi, dagang kape sa ato, oy. Kapoy biya ni Molda daay. Tehet. Wa pa ni mo mapasugot? Banga ako ni mo. Pero bay, nalipay na lang ko kay awan may kasuko na ko. Yan itubay na sige pagkisulti na ko. Hanam ginang mga batanon. Dadunon kayo. Manang kun manguyab gani ko. Tiguang na ako eh.
Bida sa di. Mama ni mo, klaro na. Mami bibi, kayo. Tiguang mo kayo mo. Ayun. Ikaw. Ayun. Nilang sa kuwan tiguang ba? Bidal ura na anay. Oh, di ba kanang mga tambok ba? Bidal. Bungi, amang, nana. Anong pulos wag yun doon apan yung pong yapan? Unsang ka? Pili. Aron wa kay karibal? Anong dali na mo sugot ba? Unsang? Awa, ayab ka na Carol, oh. Gilisod-lisod ka. May itong may apan, sila may mag-apas na to. Sila may magugukod na to. Di sa kuwan na, unsam ka. Okay na eh. Yung ani man tuod ng naong nagway, pero milis ko gwapa, Uy, kanod na apan, may ko na mudag pagmahal noon. May ka na panggagtao. Lahip na siya. Jubilin. O ka na. Kanindot na jubilin. Mahalon ka na. Tinood ka gugma, ipakita unless ilang higugmaon. Sila ikauban. Niya mo, lagi na. Kana mga sakto, huwag mga apan. Problema ka pasugutan na. May paminaw. Unsa man? Wala madaas atong plano si De Carol. Plan B ta. Ha? O siya madaas plan A, plan B ta. Unsa plan B? Karang gabi, humas atong show. I-plan B na si De Carol. Unsa plan B ba Naldo? Okay. uy. Okay. Ay kayo, way nagpapadlong aning grupo ha. Dakog lingag-ngag. Uy. Mayo, abot yung hustong oras alas dinner. May kuwang pa tiya, uy. Tiyo. Ano tiyo ka na ako? Usa ka rin, ha? Ay, pagbuot na. Agad na ko isang pit mo ni mo. Asa ditong inano nga mo magic? Ha ito? Uy, abot lang. Uy. Oh, narada siya. Baya, no? Tingog ka to Naldo. Ay! Gamay tingog. Doon di magtingog ni nanuha eh. Nalubong man taong ka diyan sa ayaw mong gilingkuran eh. Nanuha ka. Oh, nalingkod na ba ka? O, nihupo na ka? Pinano ko na Oh, inano mo Uy, Naldo, ikaw ba? Ay, sige, bugal-bugal ko nun Why? Listen. Dako, lingag-ngag mo sa. Listen! Hello, Nando. Deduction ka ron. Uy, tinuduan ka hindi babina tita? Maria! Cut-on ka man ng deduction. Sumbino rin kay Bao. O baka ha! Huwag ka rin kuyog sa sunod nga show. Ay, ayaw, tita! Naunsa? Hilom na ko. Minaw ko. Tag-umag yung baba. Oh. Ikaw ala, naminaw ka na ako? Aha. Kakaroon. Sige ka naman lang gudog tutok ni Carol. Kuan ka ni naminaw ko ni mo titoy. Lagi. Paminaw mo. Ako, lingag-ngag ini. Ay, ikaw na lagi anay. Siguro hinahinay na mo tingin niya. Klaro kayo. Paminaw mo. Di ko gusto palpa ka show, ha? Kamo Alan, Naldo, bago ba yabos grupo. Kini sila mga karaan na ako mga entertainers. Naibawa na ni sila sa akong patakaran. Why late? Why inom during sa show? Mainig ka man sa show, tita. Pwede na. Bahala na maglumos bino basta humala ang show. Ako, lingag-ngag ini tita. Apa, siguro alang ganun ninyo nga makamata mo inig kabuntag. Kada si yaw-yaw na dakong lingag-ngag. Hindi na kamata. Abiyaan na nito uli. Mga na to bay. Andam tandaan. Andam tandaan bino. Kay, hubgo na to ng mga babae human sa show. Bay Naldo. Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ng atong sugilanon nga reguluhan, ang komedyante. Dalit ka ninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga